ambisa. Ay sa tanawa, ambisa. Si Lolo sa first, Lolo. Oh, Lolo. Ay sa buluta ha, ambisa. Ay sa tanawa, ambisa. Ambisa. Ayaw na, di ka pikit on lo. Ah, sure ka nga kanimo ha or imong ilisan? Bahala na, maano tanong. Ay, ilisi. Ala! Ilisi. Ah, maro ka na lang. Ilisan niya, skili mo to ba? Ay, ilisi tayo. Chance Lolo. Ay sa tiyari sa nato. Ako apod na napod. Oh, anak ko, okay. Ano? Flowers. Bebe, tanaw sa nako. Ah, ilisi na po. Sa balaa po kaya ano niya mo pili, oy. Maorom niya ako na yung ibalik balik ko ron. Sige, lain na. Sure ka nga kanina? Ang saman, sure jud ka? Magtarong ba? Ah, sige, tanawa. Pilay sulod. Ano na yung premium, oh. Tanawa. 1,000. Tatay. Tanawa. 100. Ikaw boy. 500. Oh, ikaw ha. Largo na ka, di ba? Kasi Lolo.